Nagpahigayon na karon og contact tracing ang Davao City Health Office kinse HO sa mga nakahalubilo sa kinse ka mga medical students gikan sa nagkalain-laing eskwelahan dinhi sa Davao City nga nagpositibo sa COVID-19. Sumala ni Dr. Michelle Schlosser ang tigpamaba sa Davao City COVID-19 Task Force sa interview sa City on Radio nga gipailawom na karon sa isolation ang mga nagpositibong mga estudyante. Gipasabot sa health official nga masabtan usab ang risgo sa mga estudyante labi na sa nature sa ilang pagtuon og posibleng exposure sa mga ospital. These are medical students that we have really cluster of cases ani, but thankfully silang tanan naman na fully vaccinated. Ay, salamat. And then most of them kay mild or asymptomatic lang ang ilahang mga simptomas. So Samtang nakigalayo na usab karon ang COVID-19 Task Force sa mga eskwelahan o institusyon pagsigurong napatuman ang minimum public health standards bato COVID-19, lakip na ang saktong ventilation aron likay sa risgo sa takod sa virus. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.